Good morning guys. Sa adlaw nga Domingo guys, happy Sunday. Na guys, naglitson mig pabo guys, kay birthday sa ako tiya. Mga ligo ko yung silag dagat karon. Okay balog, luto na ba ni guys? Takaan ko na nilag mga 6, 7, 8, duha na ka oras. Sa inyong tanaw guys, luto na ka ni guys. Karon ba may kasuway na ni. Ayan, puti pa siya lulbita oh. Pero wala na siya na idugo ng kuan. Oh. Fabo lang sa kalam. Kita-kits lang tayo guys sa dagat. Magpadagat daw mi karon. Thank you so much. Hello guys. Agpat naman ng pabo guys.